Good morning, everybody. I'm Josephine Bitachi Batingal from Aster Gold Farm. Nga na-locate ni siya sa Purok Size, Plagatasa, Maigo, Lanao del Norte. Ako ang rice-based job ko. Nag-start ko as learning site is year 2016 up to present. Pag-start yun na ko nga naka-training ko sa katong TOT, dayon gitagaan pod mi og blessing sa RCEP nga machinery. So didto ko naka-start jud og unsaon pagtudlo ang mga farmers nga ma-minimize ilahang gasto. Labi na karon nga ang bayad nato daan sa pagtanom is 4,000 per hectare. Kay samantalang magamit ta og katong riding type nga planter og walk behind, ang ibayad na namo sa mong association is only 1,000. Kay kuan ra man na siya maintenance. Kung dili po ka member sa association, ang bayad nimo is 3,000. Dala na operator o krudo man ng riding type, gasolina man ang walk behind. Pag human, wala pa kung mahuman sa akong training dire, nako estudyante nga nakahawid gid siya sa walk behind, ni hulam dayon siya og seedling tree gadapog. Kay ang purpose niya magdapog is gamay ra siya mabayad sa iyahang kanang ibot sa similya. Dayon di pa gid ma-stress imong similya, dali ra kayo matubo ba. Nya kung ihang ipatanom kay mobayad man siya og 4,000 per hectare kung itanom og tawo. Way labot sa ibot nga mobayad pud siya og 2,800. So insya nga magdapog na lang ko kay makalis pa ko. Nya ang magasto niya is only 1,500. Ang iya pong pagkana bitong land prep, iya pong iparutibit kay kung iya ko nung ipadaro og kabaw, mo text man ko og 3 days while iparutibit is 2 hours lang. So dako kayo og gintabas ato ang panginabuhi na makasave ka sa imong time, makasave pud ka sa imong gasto. Kung sa harvester pod, ang bayad sa harvester per hectare is sa member namo 1,500. Sa non-member is 5,000. So layo kayo og kuan kung ikaw nga member, nganong dili ka mo grab sa opportunity nga naana na diha gihatag sa inyo ha. So ako silang ginganyo nga kung kaya ninyo ang inyong mabasakan nga lawom, kanalin ninyo aron mahubos. Kay dili man kasugok atong harvester kung lawom. Sayang po kay inyong humay matumban. Ang gasto gud sa kanabitong magpaanita, double sa imuhang pagtanom. For example, tanom ka 4,000 per hectare. Inigpaani nimo 8,000 imong bayad. Kay samantalang mo kuang ka kanabitong harvester ka, limpyo na diretso, gamay ra imong bayad 1,500. Nya ikaw may mobayad ana sa operator. So 1,500 plus operator 500, duha ka bagger, so 2,000 ra kapin. Kay samantalang mobayad kag 8,000, limpyo na diretso. Magpagarab ka 8,000, mobayad pa ka og 3,000. Mo pakaon pa ka, pero sobra ra kayo ang gasto. Maka-save jud ka more than 60%. Ako sa akong kaugalingon, isip presidente pug ko sa among association, dako ko pasalamat sa RCEP kaysa kuan lang daan labor patay na ka. Plus ang kuan ron fertilizer, mahal na kayo. Ako lang ihangyo pod sa ato ang mga co-farmers nga kung gusto mo nga mo asinso nga di gamay ra og gasto, gamit ta og kanang mga machinery sama sa walk behind planter, riding type planter, atong madbot na apunta, na atay harvester, na atay rotivator. So diha sa ato ang mga machinery, makasave na tagdako. Unya katupong wala pa mag-eskwela og FFS, akong ihangyo sa inyo nga mo eskwela mo anang Farm Field School na siya FFS. Anhi mo dire sa Aster Gold Farm, dire mo eskwela og FFS. Kay diha ninyo masulayan og unsaon ninyo pag-operate sa mga machinery. Ang uban nga mga estudyante nga naka-eskwela na og FFS, di na muna og sa traktor kay gusto na nila hotdon ang basakan og tuyok-tuyok. So far sa kuan na mo sa RCEP, makita na mo karon nga harvest kay adtong miagi nga harvest nakagamit ko sa machinery pod, okay kayo. Mag-eskwela ta og FFS kanang Farmer Field School, diha nimo makita kung unsay imuhang kanabitong mas makasave ka o malis ba imuhang gasto. Diha nimo ma-determine ikumpara nimo sa imuhang kaugalingon
og imuhang pag-eskwela kung madako ba imuhang income, malis imuhang gasto. Unya, mudako pud ang imuhang ani kay dili naman ka magsigi og kanang tuyok-tuyok diha unsa pa imong himuon. Kay makasave naman ka ang imuhang buhaton diha, magrotibit ka kung 1/4 ra imuhang area. Wala nay isa ka oras kay tuyok-tuyok ka na, malapok na sa ATI, sa TESDA nga diin ang mga mag-uuma makakabot gyud sa taas nga ani ug taas nga kita. Walay farmers nga pobre kung kita tanan maning kamot. So salamat og daghang salamat sa Ginoo pod nga nag-ubay ka nato.